furniture shop ug panibay naugdaw sa sunog gamigo sa sityo Kaguloy, Barangay Basakdak, Mayor sa Pulapo. Nadawat sa Pulapo City Fire District Office ang alarma sunog pasado alauna sa kadlawon. Apil sa nga sunog ang mga furniture o nga pang-export. Mukapin sa tunga sa minuto peso sa nimong danyos nga mugna sa maong kayo o sa sigitutukan sa bombero nga hinungdan sa sunog mo ang problema sa kuryente. Nag-declare Alpha. Okay. Dako magandang kuan ang area na involved kay gikan sa katong furniture shop. Ni kuan kaon ng balay sa Tagiya.